Kan ako gimingaw. Yan na sa'yo pa kayo. Sige na ba? Ayaw pa kayo. Sige na. Sige na. Uy, Manong! Naramadin ka day dire. Kaganyan kang ipangitang mama. Asa do ang suklay sa kalamunggay? Unsa po ni siya, oy! Buratan po mo. Ug nganong kalit kag sulpot. Ug nganong ako'y pangitaan sa suklis kalamunggay. Ay, alangan po. Asa ba di ko mangita? Nga naman mo ng sukli. Wala na ko ng sukli. Palitan na ako nagmikmik. Usa pa, kabalo ka, gabi time ko dire. Samukan kayo ka. Aw, wa ko'y labot o gabi time ka diha. Ang ako lang ba kay pauli na ito kay ang mga plato wa pay hugas? Kinsa may mo paugason nito? Atong mga ero. Matag di pa ka maghilom diaron. Matangasan ko tigag taig baka ron. Ayaw po, babe. Bata rin na. Bupatal kag bata. Mura kag batang may buot. Sakto yung gamis. Wag yun ay bot. Na, tanawa, kasapa na kasi mong uyab. Kana ko manggulang te, patuga-tuga na uyab-uyab. Pero sugo nang mamagpahaling sa balay, dilig na nakabalo mo dago to pusporo. Ganoon na, babe? Nadili ka kabalo mo dagkot og puspuro? Ay na, babe. Ay tuon akong igsuon. Putbuton kinagnaw. Tawa ng naw nga naglisngag ng ilong. Ako pa'y nabot-boton. Uy, miss, umuto ka sa dili. Kana ako manggulang, kusog na mo pakilig ni mo. Pero tanawan ang kuko, ana. Diba, puno naglapok. Matag di ka pa kamihilom diaron. Panabi ko ang tibok barangay. Mawa pa kay tuli. Aw, ipanabigon? Kay mama, ikaw rin ay baba. Kay, ipanabi mo buti ikaw nga, ikaw ang amahan sa ginabdos ni Marites. Ha? Isa na si Marites, babe. Ako si Marites. Ang naburos ti Raul. Animala ni si Marites, oh? Huwag yun ka palibak. Ha? Pasabta ko. Wako kasabot. Wait sa babe. Explain na sa good ko. Ayaw ko tong tawagag babe Raul. Nga naman kay asawa. Tapos imo asawa magnabdos ka pantat. Fresh ka magkuha na. Oy. Hoy babayi, bisan tuon mo rang pantatapuros. Pero kana Raul, kusog ka na butilap sa akong ilok. Si Raul, bilisya! Ew. Imo na ang dry. Mas aslo pas imong ilok. Jo. Salamat ka kay buros ko. Di sab ko patol mga kadigon. Hoy Raul, unsa man ka? Di pa ka muli. Ganahan ka gisulod kag sako. Sulod nagsako ay. Uli lagi oh. Bali oh. Imo ko singagan. Raul, bisag buros ko kartihon ikaw.